Please lang explain sa verse nga nag-ingon, pwede na makaon ang tanan nga karni nga mapalit sa merkado sa walay pag-agad sa konsensya. Please lang explain, Nicole. Daghang salamat sa imong pangutana, higala. Atong basahon una ang teksto aron atong masabtan kung unsa ang gisgutan dinhi ang teksto. Nga makita sa 1 Corinto 10 bersikulo 25 naging makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karni nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Ug mao kini ang mga panghuna-una sa uban nga tanan nga mapalit diha sa palengke pwede nang kaunon. Ikaduha, kay ang naa sa palengke na diha ang baboy, tanan nga mga karne bisan unsa kay naa man sa palengke pwede nang kaunon. Mauna ang ikaduha nga panghunahuna sa uban. Ug kanang duha mao ang mali nga mga panghunahuna sa pagsabot niini nga mao nga teksto. Ug aron imong kini masabtan nga teksto, kinahanglan imong basahon ang tibuok nga bersikulo aron ka makasabot unsay isyu niini nga teksto. Ikaduha, kinahanglan imong masayran kung asa dapita nga mga merkado ang gisgutan niini nga bersikulo. Ikatulo, tun-an ang Greek nga lengguwahe sa merkado nga gisgutan niini nga bersikulo. Ug ang ikaupat, kinahanglan natong tun-an kung unsa nga klase nga mga karne ang gibaligya didto sa mao nga merkado. Siguro daghan na nagunahuna nga kini nga klase nga merkado asama kini sa merkado sa Pilipinas. Mao kana ang mali nga mga panghunahuna kay kini nga merkado nahimutang kini didto sa Corinto sa nasod nga Greece. Aron ato gining masabtan, kinahanglan ta mo balik sa orihinal nga lengguwahe nga mao ang Greek. Kay ang Greek word sa merkado is gitawag siya agora, nga buot pasabot public market or marketplace. Ug sa Binisaya, merkado. Ug makita kana sa Mateo 20 bersikulo 3, Mateo 11 bersikulo 16, Mateo 23 bersikulo 7, Marcos 6 bersikulo 56, ug Marcos 7 bersikulo 4, Marcos 12 bersikulo 28, Lucas 11 bersikulo 43, ug Lucas 20 bersikulo 46. Ug daghan pa sa tekstos balang kasulatan nga nagpamatuod sa Greek word nga agora. Ug lahi sa gisgutan nga merkado diha sa 1 Corinto 10:25 nga gitawag sa Greek word nga makilon, nga buot pasabot meat market or meat stand. Particular kini nga giingon sa Hebrew dictionary nga sheep market. In other words, makilon nga exclusive ni siya nga baligyaanan sa mga karne nga gitugutan sa Ginoo nga ipakaon ug dili kini pampubliko nga palitanan. Ang makilon usa kini kaabutanan sa mga presko nga mga karne nga gikan sa mga gipanghalad para sa mga sala sa mga tao ug gitawag kana sa Greek word nga krias, nga buot pasabot fresh animal sacrifice. Kana nga mga klase nga karne mao kana ang iksi sa ilang gihimong halad ug wala gyoy mga hugaw nga mga hayop nga gihimong halad sa mga tao kaniadto, sama sa baboy, iro ug iring nga gisgutan sa Leviticus 11:1 hangtod sa 47. Ang issue niini nga teksto dili mahitungod sa mga hinlo ug hugaw nga mga hayop, kay ang issue dinhi nga si Pablo nagtambag nga paningkamutan nga dili sila makaangin sa pagpakasala sa mga Hudiyo o dili Hudiyo o mga taga-Grego. Basaha ang 1 Corinto 10 bersikulo 32 o 33. Ang Dios magapanalangin kani.